Adlaw nga Miyerkules karon mga kaigsuunan, petsa 10 sa bulan sa Agosto tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan, kapitulo 12, bersikulo 24 ngadto sa 26. Si Jesus mingon ngadto sa iyang mga tinunan, "Sultihan ko kamo, ang usa ka lugas sa trigo magpabilin nga usa ra gayud ka lugas, gawas kun kini ipugas sa yuta ug mamatay. Kun kini mamatay, mamo nga kinigdaghan. Ang magmahal sa iyang kaugalingong kinabuhi mawad-an hinonini, apan ang mahinugon sa iyang kinabuhi nining kalibutan na magpatunhay niini alang sa kinabuhing dayon. Ang buot mag-alagad kanako kinahanglang mosunod kanako, aron kun hain ako at tua usab ang akong sulugoon. Ang akong amahan magpasidungog kaniya nga mag-alagad kanako." Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.